Og karon na sa day guys no, naa sa mi dani sa bukid nun guys. Valencia. Tsada kay ni dani sa Valencia guys. And awan ninyo mga bundok-bundok dia guys oh. Diba? Grabe ka tsada guys. Ang tanawa dagan kig mga bundok-bundok dia guys. Diba? Dagan kig kahoy. Napaday sa unahan anak guys. Ang beauty. Ako pa smile sa tadi pakita ba. Aray ko anda ni guys, banga dani guys oh. Diba? Dako kayong banga guys no. Oh, welcome Barangay Concepcion Purok 1. Daan natin kayo siya guys. Panahon pa ni sa mga hapon. Tanawa, dako kayo siya guys oh. Pero nagpabilin gyapon siya guys. Diba? Dako kayo siya guys oh. Nya. Na, dami-dani si babaw guys no. Tanawa, kuyaw kinig mag-slide dani guys. Nawadago kay mga kahoy guys oh. O diba? Tsada kaayong mga view dani guys. Valencia. Kuan din siya guys. Sayo pa ni siya sa buntag guys. Alas 6. Dini na dito taman guys. Bye bye.